Praise the Lord. Mayong buntag sa atong tanan mga igsoon. Hallelujah! Dili kayo ta magluya-luya mga igsoon, no? Ato kayo yung ihatag ang pinakakusog nga paghugyaw diyan sa tumbing Dios. God is good. And all the time. Hallelujah! Atong gamitan ang atong mga kamot mga igsoon. As we sing, Kumusta Pag-aksa? Pagkanindot ning adlaw, kambali payo na naghiusa, mga alak sa Dios nagkakasadya. Kambali payon sa imong panagway, kamasan nagon gayon sa kanunay.
gihapon. Walay angay nakabalaan. Siya nga nagpuyo ka nato, makadagahong sa tanan. Kaanindot ng kinabuhi, Kristo hanon. Bisang daghang alang tuson, makapahiyong gihapon. Walay angay nakabalaan. Kasya nga nagpuyo ka nato, makadagahong sa tanan. Magpabilin! Sulbaran, huwag makababad sa mong pagsimba. Kay ikaw man ang tapos nga pasinunggan. Pagkaanindot, Kaanindot ning kinabuhi, Kristo hanon. Bisan daghang alang tuson, makapahiyong gihapon. walay angay nakabalaan. Na siya nga nagpuyo ka nato, makadagahom sa tanan. Magpabilin kami kanimo, buagi man ang problema. May kasulbaran, huwag makababad sa mong pagsimba. Kay ikaw man ang tapos na pasilungan. Magpabilin kami kanimo, buagi man ang problema. May kasulbaran, huwag makababad sa mong pagsimba. Kay ikaw man ang tapos na pasinong. Magpabilin! Magpabilin kami kanimo, kung agi man ang problema. May kasulbaran, huwag makababad sa mong pagsimba. Kay ikaw man ang tapos nga pasinunggan. Hallelujah! Atong palakpakan atong buhing Diyos, mga igsoon. Yes, Lord God. Takos gayud ka nga pasalamatan, O Diyos. Bisan unsa man ang mga problema, Lord God. Bisan unsa man ang mga pagsulay, O Diyos. Ikaw lamang gayud ang among sangpiton, Ginoo. Hallelujah. Church, padayong to sa pag-awit diya sa tumbihing Diyos. Ibisan asa man kita mga igsoon, ang Diyos makakita ka nato, ug ang Diyos makadungog unsa man ang atong mga problema. Hallelujah.
Bisan lasa ko mo ato ikaw mag-uban ka na ko. Bisan lasa ko mo tago ikaw magsunod ka na ko. Wala ako'y mabuhat nga dili mo makita akong Diyos. Yes, Lord. Wala'y dalilong kanimo. Come on, church. Wala. Hallelujah. Kay bisan gihuna-huna ko pa lang, nasayran mo lang daan, kay wala pa ako matawo. Gisusi mo na ang kinabuhi ko, walay gayon nga mibulag ka lako ang imong mga mata. Bisan nasa kumuato, yes Lord. Hallelujah. Wala kayo'y matago diha kanimo, Dios. Wala ako'y mabuhat nga dili mo makita akong Diyos. Mutago man ako ilaw sa kadagatan o bisan asa paningin kalibutan, bisan pagtabunan sa kangit-ngit o dili na mo siglang ang adlong pagbalik. Walay higayon nga gitalikdan mo ako. Bisan nasa kumuan, yes Lord God. Asa man ang nga problema diha kanimo karon mga igsoon, itugyan ka na diha sa tungbuhing Dios. Kay ang Dios dili bungol o dili buta mga igsoon. Ang kanang ana diha kanimo nadungog na sinati ka na sa tungbuhing Dios. Hallelujah. Mutago man ako ilaw sa kadagatan ug bisan sa paningin kalibutan, bisan pagtabunan sa kangit-ngit o dili na mo siglang ang adlang pagbalik. Walay higayon nga gitalikdan mo ako. Bisan nasa kumuato ikaw mag-uban ka na ko. Bisan nasa kumutago ikaw magsunod ka na ko. Wala ako'y mabuhat nga dili mo makita akong Diyos. Yes, Lord God. Tinuod gayud Ginoong wali matago diha kanimo o Dios. Kaya ang tanan makita o madungog man nimo Lord God. Hallelujah. Wala kayo makatanti sa imong pagkagamhanan diri sa mong mga kinabuhi Lord God. Maungangayan ka sa tanang pagpasalamat ug pasidungog Jesus. Ikaw lamang gayon ang among alagaran Lord God. Tungod sa kadako sa imong gugma Lord God. Tungod sa imong pagkamaayo diri sa mong mga kinabuhi Lord God. Wala gayon katapusan ang imong pagkagamhanan Lord. Hallelujah. Takos ka sa tanang pagdayeg Lord. Walay makatanti sa pagkamaayo mo, ug dili masukon ang kadako
sa gugma mo, walay katapusan ang pagkagamhalan mo. Ikaw lang Diyod, O Diyos, ang angayang simbahon ko. Walay katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamhalan mo, ang angayang simbahon ko. Walay makatandi sa pagkamaayo mo, ug dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhalan mo. Ikaw lang Diyod, O Diyos, ang angayang simbahon ko. Come on, church, walay katapusan. Yes, Lord. Wala kayo'y katapusan. Ang pagpasalamat na mo diha kanimo, O Diyos. Hangtod sa kahangturan, ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamhalan mo, ang angayang simbahon ko. Walay katapusan, walay katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamhalan mo, ang angayang simbahon ko. Yes, Lord. Halagay katapusan ang pasalamat diha kanimo, O Dios. Tungod sa imong pagkadako sa imong gugma diri kanamo, Lord God. Ang ngayon ka sa tanang pagdaig, Lord. Ang ngayon ka sa tanang pagsimba, Lord God. Ikaw lamang gayud ang balaan sa tanan, O Dios. Ang ngayon ka nga'y pataas, O Dios. Ug amo ginapaubos ang among kaugalingon, Lord God. Tungod sa imong pagkagamhanan, O Dios. Wala gayud katapusan ang among pagpasalamat. Hallelujah. Ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamhalan mo, ang angayang simbahon ko. Walay katapusan, walay hallelujah. Ikaw lamang gayon ang among alagaran, O Dios. Ikaw lamang gayon ang among daygon, O Dios. Hangtod sa kahangturan, Lord God. Ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamhalan mo, ang angayang simbahon ko. Ang angayang simbahon ko. Ang angayang simbahon ko.
gayud ang angayan nga pagasimbahon, O Dios. Takos ka sa tanang pagdaig, Lord God. Hallelujah. We give you thanks, O Lord. We give you the honor and the glory, Lord God. Ikaw lamang gayud, O Dios, hangtod sa walay katapusan. Yes, Lord, dalay kun kagayon dining taknaas kabuntagon. Gayoy katapusan ang imong pagkamaayo diri sa among kinabuhi. Ikaw lamang gayod ang takos nga pagapasalamatan Ginoo tungod sa imong gugmag kaayo nga padayon nimong gipakita diri sa among mga kinabuhi Ginoo. Lord, ning taknaa sa kabuntagon mapasalamaton kami nga kanimo sa mga panalangin na imong gibubo nganhi kanamo. Gagmay dagko ug kahibulungan nimo na mga buhat na gihimo nimo diri sa among kinabuhi. Amuha ikaw nga gipasidunggan ug gipasalamatan ni anang tanan Ginoo. Bisan na sa mga pagsulay, mga problema, nagkalilain ang mga unos sa kinabuhi Ginoo nga kanunay nagahagit sa among pagtuo pagsalig kana kanimo. Kami mapasalamaton usab niini kay pinaagi niini Ginoo, kami Ginoo muhingkod ang among pagtuo pagsalig kana kanimo ug labaw sa tanan makalahutay kami Ginoo. Tungod sa imuha gayod na paglig-on kanamo Ginoo. Lord, nagpasalamat kami usab sa imuha gayod na pagtabang kanamo sa espirituhanong bahin sa mong kinabuhi Ginoo nga wala gayud ikaw mutugot na madaog kami sa makaluyahon ning kinabuhia Ginoo. Salamat nining tanan ug ning taknaas kabuntagon nagapaubos kami sa mga kaugalingon ug nagapangayo kapasayloan sa tanan namong mga sala nga nahimo diha kanimo. Dayagman o tinago namo na mga buhat Ginoo. Pasayloa kami Ginoo. Tungod kay diha sa imong mga mata dili manggayod kami makatago nga naha kanimo Ginoo. Sama sa imong pulo o sama sa alawiton nga nag-ingon Ginoo. Nabisan asa mi mo adto Ginoo ikaw magsunod ngani kanamo Ginoo bisan asa mi mutago Ginoo makita nimo kami Ginoo. Lord, ikaw gayod na himo kanamong putli diha sa imong atubangan Ginoo magatabang kanamo na mahingpit gayod kami diha kanimo Ginoo makakaplag kami og kahimuot diha sa imong mga mata Ginoo. Lord, ning taknaas kabuntagon nagaampo ako na padayon ikaw na magalig-on ining imong mga katawhan. Gatabang kanila nga sila mutubo Ginoo diha sila espirituhanong bahin silang kinabuhi Ginoo. Magmadasigon Ginoo nga dili unta sila Ginoo matumba o mapukan Ginoo sa mga pagsulay nga miabot kanila Ginoo. Hinuon mahimo kini Ginoong instrumento Ginoo aron makabarog sila nga lig-on Ginoo. Nagaampo sa baw Ginoo sa tanan nimo mga alagad karon, mga pastors, mga misyonero Ginoo na imong ipadala sa kinalaing mga kasimbahanan aron sa pagpangwali sa imong pulong na ikaw magahatag kanila langit no nakaalam Ginoo. Ug bisan na sa mga misyonero Ginoo nga nagapadayon nga nagamantala sa mayong balita ngadto na sa tanan ng mga kaliwatan, katribuhan ug pinulungan Ginoo aron lamang makadungog sa maayong balita ang tanan Ginoo nga wa pagid makaila kanimo. Sa ingon ni ana sila makakaplag kanimo ug maila nila ikaw ingon nga ilang Ginoo ug manluwas silang kinabuhi na ikaw magahimo kanilang maisugon ug mulahutay Ginoo. Taliwala man sa mga pagluto sa mga hagit Ginoo diha sa pagdala sa imong pulong Ginoo. Nagaampo sa bangko Ginoo nining amuang panggobyerno na padayon ka na maga-intervene niini nga nasod ilabi na sa mga kinabuhi sa among mga leaders Ginoo gikan sa lokal ngadto na sa among nasyonal na panggobyerno Ginoo. Naunta diha silang kasing-kasing Ginoo. Mubati sila og kahadlok katalaw nga nakanimo Ginoo. Aron sa ingon ni ana sila Ginoo mamuhat Ginoo para sa ikaayo sa mga Filipino Ginoo ug para sa ikahimaya nimo Ginoo alang niini nga nasod Ginoo. Nagaampo sa mo Ginoo bisan na nining kabayan relocation makasikbit nining nga dapit nasayod ka Ginoo nga daghan pang mga tawo ni dapita walay panahon kanimo wala nagatagad kanimo wala gayod nagapakabana kanimo diha silang kinabuhi nga unta Ginoo diha sa ilang kasing-kasing mahikaplagan nila ang kakulang Ginoo ug maila nila ikaw as the Lord and Savior diha silang kinabuhi nga maoy mo puno diha sa kulang sa ilang kinabuhi Ginoo. Sa tanan nga adunay mga balatian karon naman sa balay o sa simbahan o sa hospital Ginoo bisitahan nimo sila Ginoo labi na sa mga kaigsuonan kahigalaan mga minahal na mas kinabuhi naunta Ginoo masinati nila ang kaayuhan silang mga balatian pinaagi sa imong mga milagro nga pagabuhaton diha kanila Ginoo in Jesus name I declare and speak healing Ginoo nganha silang mga balatian ilabi na Ginoo ni gugong Ginoo nga nagapaalin sa iyang balatian sa iyahang mata Ginoo nga ikaw magapakita sa imong pabor ngadto kaniya pinaagi sa pag-ayo sa sakit sa iyang mata Ginoo in Jesus name I declare
and speak healing adto kanya ug sa tanan nga adunay mga balatian karon. Sa among pagpadayon karon pun-a kami sa imong balang espiritu Ginoo. Ayaw itugot Ginoo ang kaaway magakuha sa amo ang attention Ginoo hinuon amo ang kasing-kasing unahuna diha lamang masintro sa pagpamati sa imong pulong ni taknaas kabuntagon. Ako ang ginasalig ug ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Palihog ko manglingkod ang tanan ug ato ta sa tawong offering mga igsoon. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Kay kundang Dios, musalig ka niya, sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Kay kundang Dios, musalig ka niya, sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Magapasalamat ta Ginoong Dios, nagapasalamat kami ining salapi nagibalik sa imong katawhan diha kanimo agi o pasalamat sa imong pabor nga gipakita nga nahi kanamo pinaagi sa pagbubo sa amuaw mga panalangin paghatag sa among mga panginahanglanon Ginoo. Og I pray Lord na i-bless nimo kini nga kwarta kini magamit gayud para sa imong kahimayaan pagpalambo sa mga buluhaton ini nga iglesia Ginoo. O padayon usab ako nagahangyo nga kanimo na ikaw magapakita sa imong pabor nining imong katawhan pinaagis pagpanalangin sa ilahang mga pagpanarbaho, negosyo, tanan nilang mga paghagog, mga paningkamot. Imuha gayud na panalanginan Ginoo aron dili kini mahimong kawang ang tanan. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Maayong buntag sa tanan. Last Sunday murag namo to nag-ingon na inimuhalad karon. Wala? Ha? Wapa ka practice? Sige lang. Ang importante na ay tinguha nga mga mapasidunggan ang Ginoo pinagi sa paghalad o awit, no? Na? Wala. Ate Amay, madali ti. Wa pa ni balik ang Ginoo. May buntag sa tanan, maghalad ikog awit diya sa atong buhing Dios. Title ani kay Thank you Lord for your blessings on me. Pasalamaton po ko sa Ginoo sa iyahang kamaayo sa akong kinabuhi. Aming panglawas kanunay o ganan kay ko ani nakanta kay kanang indot siya nga mensahe ba. While the world looks upon me as I struggle alone, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord,
for your blessings on me. Lord, I know I'm not wealthy, and these clothes, they're not new. I don't have much money, but Lord, I have you. And it's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me. I have good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Salamat gyud sa mensahe sa mga alawito, no? Usa ka nindot nga mensahe, no, kay may tungod man sa pagpasalamat sa mga panalangin na gibubo sa Ginoo. Sa makausa may buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo ni taknaas kabuntagon na makadungog na usab ta sa iyahang mensahe ni taknaas kabuntagon. Kumusta? Kumusta? Okay ra? Dili kita magalangan, diretso ta sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Kung aduna mo'y Biblia, ablihi uban kanako sa libro sa Episo, Kapitulo 3, versikulo 17. Ato lang ipadapling gamay, kaya mo magsaba. Saba ang mic, no? Episo, Kapitulo 3, versikulo 17, o Ephesians chapter 3, verse 17, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, magpuyoon ta si Kristo sa inyong kasing-kasing, pinagi sa inyong pagtuo, aron mugamot, o balik-on ang inyong gugma. Ang Dios magapanalangin siyang pulong, magampo ta, Ginoong Dios, salamat kayo sa imong pulong, ning taknaas kabuntagon, Ginoo. Ikaw, Ginoo, magabless ini, na kinig Ginoo, magadulot sa amo ang kasing-kasing Ginoo, mao gayod ang mutabang kanamo, aron kami Ginoo, mas mutubo pagyod diha sa among pagtuo o pagsali kanimo. Ikaw usab magahatag kana kog langit no nakaalam aron makahimo ako sa pagtipik-tipik niining imong pulong Ginoo. Ako ang ginasali, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Asa mang ubang mga young people? Wala na? Nasa likod? Mga kaigsuunan ko diha sa Ginoo. Daghan na mga magtotoo o Kristohanon nga diin nadala lang diha sa ilang emotional nga bahin sa ilahang kinabuhi. They are driven emotionally. When life is good, lig-on kayo ang ilang pagtuo diha sa Ginoo. Makaingon sila nga maayo gyud ang Ginoo. Makaingon gyud sila nga naa gyud Ginoo. Because kay maayo man ang ilahang kinabuhi. But when life is hard, faith collapse. Sa diha nga makaagi sila og mga kalisdanan, kalisod sa kinabuhi, ang ilang pagtuo usab sa Ginoo mo lubad, mahuyang. But biblical faith is not emotionally stability o emotional stability. Ato agyod na timan-an nga ang biblikanhon nga pagtuo dili kini nagapanukad sa imuhang emosyon. Na kung maayo ang imong kinabuhi, makaingon ka lig-on imong pagtuo. Pero kung makaagi ka og kalisod sa kinabuhi, mga uno sa kinabuhi, mahuyang usa ang imong pagtuo. Dapat ang pagtuo sa usa ka Kristohanon, it is rooted stability. Dapat stable, nakapanukad. Nga nga ito mensahe ni taknaas kabuntagon, magahisgot kita ng ining ginatawag rooted in grace, not emotion. Nakagamot sa grasya, dili sa pagbati o emosyon. Kumusta man ang imuhang pagtuo diha sa Ginoo?
Kumusta man ang imuhang pagkakristohanon? Nakagamot ba diha sa grasya sa Ginoo o nadala lang ka or gidala lang ka or gidani ka diha sa pagbati nimo o diha sa imong emosyon? Now, unsa maning rooted in grace, not emotion? First, what does it mean to be rooted? Unsa maning ipasabot nakagamot? Unsa ipasabot sa nakagamot? Biblically, rooted means established. Kung moingon kag establish, nakatukod o gitukod. Gitukod ka sa husto nga pundasyon. Mao na ipasabot nga establish. Nakapanukad ka na. Tungod kay gitukod ka og adunay husto nga pundasyon. Another meaning sa rooted, stabilize. Unsay pasabot sa stabilize? Wala lang ka gitukod kundi gilig-on usab ikaw. Lig-on nga pagtukod. Pareha tong duha ka balay o duha ka panday nga nagtukod pud sa ilang balay. Puro man to sila gi-establish nila ilang balay. Gitukod, no? Ang isa gitukod niya, ang isa pud gitukod. Kaya lang, ang isa ka balay wala na stabilize. Ang isa na stabilize. Asa mang balaya ang wala na stabilize adto? Katong balay nga gitukod ibabaw sa balas. Ug ang stabilize dito ang nga balay katong gitukod ibabaw sa bato. Unta, mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo, wala kag tukod ibabaw sa balas, kundi natukod ka ibabaw sa bato aron makita diha kanimo ang kalig-on. Ha? Wala lang ka gitukod kundi gilig-on ka pa aron dili ka matarog, dili matumba, dili muluka pa, dili mapukan pag-abot sa mga unos sa kinabuhi. Og wala lang ka gi-establish, wala lang ka gi-stabilize, gi-nourish pagyud ka. Unsa man ning nourish? Giatiman. No? Giatiman. Buot pasabot gipakaon ka o giatiman aron mutubo o mahimong himsog. Which is, giatiman ka pinaagi sa pagpakaon sa pulong sa Ginoo diha kanimo aron mahimong lig-on o dili mahimong masakiton nga klase sa Kristohanon. Daghang Kristohanon gitukod tuod, pero ang problema dili lig-on. O gawas na nga dili lig-on, wala pa gyud nagakaon sa pulong sa Ginoo. Meaning wala nagapakabana sa pulong sa Ginoo. That is why pag-abot sa mga pagsulay, pag-abot sa temptation, mapukan, pag-abot sa mga uno sa kinabuhi, mapukan tungod kay wala man giatiman. Mao nang hinumduman nato nga unta kita na mga Kristohanon, nakagamot kita, naka-establish, naka-stabilize o giatiman kita. In Psalms chapter 1 verse 2 and 3 unsay gingon? Maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo ug nagtuon siya niini adlaw o gabi. Sama sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa ug mamunga sa tingbunga ug ang dahon niini dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Inani ang mahitabo sa tao nga nakagamot. Ang tao nga nakagamot, ingon pa, maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Nagtuon siya niini adlaw o gabi. O gani gipakasama pa siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa nga sa panahon sa tingbunga siya mamunga. Ha? Pamalandungi gyud ang kahoy or prutas nga imong gitanom. Gikan sa iyahang pagka seed niya antod didako siya. For example, mangga. Itanom nimo siya. Nagpaabot ka pila ka tuig mangga na sa mga 5 years kung grafting siya. 5 years kaon na kagbunga ni ana. What if nagpaabot kag sulod sa 5 ka tuig? Pag-abot sa 5 ka tuig, nagdahom ka nga mamunga sa panahon sa tingbunga. Kaya ang tingbunga sa mangga naman ay season. Na sila'y panahon. Ha? Dili man taga semana na ibunga imong mangga. Nagay panahon nga wa na siya bunga. Pero sa panahon nga tingbunga, siya dapat mamunga.
Unsa may imong bation kung pag-abot og 5 years na nagdahom ka nga siya mamunga para makapahimulos ka na sa imong mga paghago kaniya, dili di siya mamunga. Di ba makalagot, no? Kaya nag-expect ka nga mamunga siya. Kaya pag sunod tuig, ni paabot ka para basin sa sunod tuig pa mamunga, hindi wa gyapon sa mamunga. Niabot na 10 years imong mangga wa gid mamunga. Unsa ibuhaton nimo? May siguro putlon, pulihan o kamunggay. Makakaon pa kag ano? Kining dahos kamunggay, no? Putlon na lang siguro ni kay wa man eh. May pagputlon, pulihan na lang kamunggay kay pila ka bulan, murag manalinsing na ug makakaon na ta, makagulay na ta. So inaani ang may tabo so sa Kristohanon kung siya rooted, nakagamot sa pulong sa Ginoo siya mamunga sa panahon nga ting bunga. Matud pa sa usa ka illustration, pamalandungi kini. A tree does not grow strong in storms. For example, kining kahoy diri sa or lubi or bisan unsang kahoya diri sa Davao City nga dili kayo magian og hangin o bagyo. Pero kung moabot man ang bagyo diri sa Davao, dili tanan kahoy matumba. Ano man, dili tanan lubi matumba. Why? It is because wala man sila nitubo nga diin gilig-on sila sa unos. Kundili, it survives storms because of hidden roots. Nganong makalahutay sila? Nganong dili tanan matumba? It is because gilig-on sila sa gamot nila. Kasi diha nga moabot ang storm, dili sila gyapon basta matumba. Kay nakagamot man sila. Nakagamot. Dili sila basta-basta mapukan. Bisag dili sila anad sa hangin. Bisag talagsara sila huyupon sa hangin. Pero makalahutay ug makabarog ang mao nga kahoy. Kay gilig-on sila sa gamot nga nakatago diha sa ilalom sa yuta. Ikaduha, shallow Christianity is dangerous. Unsa may pasabot aning shallow? Matthew 13:20-21 unsa gingon dira? Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon sama sa mga tao malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Pamalandungay basin ikaw ni. Apan wala kini nakagamot diha kanila. Busa dili sila mulahutay sa pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. No? Mawito na ako ang kanunay ginabalik-balik diri especially sa mga young people, no? Na dili gid makita diha sa imuhang pagsugod kundi ang paglahutay. Tanan ta siguro nga mituo or miila kan Jesus Christ as our Lord and Savior diha sa atuang kinabuhi. Kita ni malipayong midawat sa pulong sa Ginoo. Apan subo pamalandungon, unsay sumpay dira. Apan wala kini makagamot. Dunay mga Kristohanon nga malipayon midawat sa pulong sa Ginoo. But sad to say, wala makagamot diya sa ilang kasing-kasing hinungdan nga pag-abot sa mga kalisdanan, pag-abot sa mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Subo nga kamatuoran sa usa ka Kristohanon. Una nga kinahanglan gyud lahutay. No? Remember this, ingon pa, shallow believers. Kung may tag shallow, kung sa may pasabot aning shallow. Mabaw. Kung ang usak katanom, gitanom sa usak ka mabaw nga yuta, pag-abot unya sa hangin, matumba siya. Kay kung mabaw gani ang yuta, meaning ang gamot ana, naarapod sa mabaw. Diya sa Marilog area, naman may yuta, dira, di lang sa panghinambo, kay di man ako ang personal nga yuta, no? Yuta man sa among lula, pero gibahin-bahin na sa ako sa mga igsuon, no, sa mga anak. Ang yuta, namo, kay di lagi ako So, ang yuta namo, panason ang ilalom. Ambot ba kung sabot mo panas? Panas ba? Kanang, mura siya o limestone, no? Mura sa limestone na ang yuta nasa ibabaw unya kung tamnan nimo di gid makapidlom ang yuta didto sa ilalom, di siya makapenetrate kay kana laging panas lagi. No, panas. Kung moabot ang time nga mag-landslide ang yuta, mabilin ang panas.
ang yuta sa babaw mo'y mudahili. Mabilin katong panas. Kaya nga naman, mabaw raman. Nipis ramang yuta. Muna kung magtanom, pwede ra gulay-gulay, mais. Pero kung mutanom ka o kining ginagi, tawag nato ng mga prutas, kahoy, mas di kayo siya magsilbi kay di gid siya makagamot ngadto sa lalom. Mao ni siya ang pasabot sa shallow believers. Nahimo tuod ka nga Kristohanon pero ang subo naa gitukod sa usak ka mabaw. Hinungdan pag-abot sa mga unos sa kinabuhi, lukat diretso. Lukat diretso. Ingon pa dira, shallow believers react quickly. Unsay pasabot sa react quickly? Ang mabaw nga Kristohanon, dali ra siyang maka-react. Kadungog lang og istorya, mangluod na. Shallow believers na. Makadungog lang og kining chismis kabahin sa iyang pagkagwapa, mangluod na. Ada kagwapa. Makadungog lang og chismis nga ingon ini, ingon ana, mangluod na. Dali kaayo mo react, makapangaway na dayon. Shallow Christian na. O ang shallow believers, dili lang siya, dali mo react, kung dili, quit easily. Dali ra siyang mubiya. Pag-abot sa mga pagsulay, biya dayon sa pag-alagad sa Ginoo. Pag-abot sa mga problema sa simbahan, bahala mo diya. Kamu lang diya. Layas dayon. Quit easily. Wala lang napagbigyan. Wala lang napahiram. Di na mga lagad. Quit easily. Shallow believers ang tawag ana. Shallow Christian ang tawag ana. Pagkamabaw. Wala lang napansin. Di na mga lagad. Di na mo padayon. Kay lain man sila. Di man managan. Shallow believers. Dalira kayo mo react. Dalira kayo mo quit. And then, fall fast. Dalira mahulog. Pag-abot sa mga kalisdanan, ang shallow Christian, ang mabaw nga Kristohanon, dalira mahulog. Dalira matumba. Gamayng hiyop sa unos sa kinabuhi, mulagapak dayon. Matumba dayon. Mausab ng mga kinaiya, mausab na ang prinsipyo sa kinabuhi. Shallow Christian. Dili lalom nga klase nga Kristohanon, mabaw nga Kristohanon. Timan ini, shallow soil cannot hold deep roots. Ang mabaw nga yuta, dili siya makapugong sa gamot. For example, kung kining pulpit, yuta ni siya, din ka na kay purely semento gina padong diri Kung baga kining ayuta, kay gipatong lang ana sementuha. Inana, imagine na to. Nagtanom ka diri og kining lubi. Mutubo magining lubi diri Pero sigurado, pag dakuha na niya, kung makadako og maayo, inig hiyop sa hangin, tumba. Na naman, purtik ni pisa sa yuta, pila ra kadangaw. Nakatubo man tuod siya. Pero pag abot sa hangin, tumba gid siya kay mabaw. Di man makatidlo mangyang yuta sa ubos kay sementado man. Magtanom ka diri lawaan, yakal, itanom nimo aning yutaa. Mudako tuod na. Siguro, makaabot pa diya sa atop, siguro kay na may yuta. Pero hiyupon naghangin, tumba na. Ano man, mabaw man kayo. Mo ni tawag shallow nga soil. Mabaw nga yuta. Ug ang mabaw nga yuta, dili makapugong sa gamot sa kahoy nga imong itanom dinhi Di siya makapugong. Kinahanglan nga ang gamot makatidlom sa ilalom, pinakailalom, kay aron mapugngan siya sa yuta. Para pag-abot sa unos, inig huyop sa bagyo sa iyaha. Di siya basta-basta malukat. Di siya basta-basta maibot anang iyahang gitanuman. Kay nakatidlom ang iyang yuta ngadto sa ilalom. Kung mabaw ang yuta, dili gayod mulungtad ang gamot niini. Dili makatidlom ngadto sa lalom. Sa diha ug ang yuta nga mabaw, when heat comes, dali ra pod siya malaos. Sumala.
kanang bulak sa kaang. Imagine, kanang testingan nimo kuan ba? Testingan nimo og himo. Eksperimentuhan nimo. Magtanom ka o bulak diha sa kaang. Unya magtanom pud ka og bulak directly sa yuta. Butang diha sa garden, butang. Tanom nimo sa kaang. Then obserbahe. Isa ka bulan ayaw bisbisi. Tanaw nato kinsay unang mamatay nilang duha. Katubang naa sa kaang o katong gitanom direct sa yuta. Sigurado, ang unang mamatay sa ila ang naa sa kaang. Ano man? Ang iyang gamot magtuyok ra sa ibabaw, sa yuta, diha sa ibabaw sa kaang. Unya, kung nipis ang yuta, mas dali mauga. Pero kung lalom ang yuta, dunay molds gikan sa ilalom. Mao nang magdala ng gitanom directly sa yuta, di na siya diha mamatay. Kung Kristohanon ka nga mabaw, dali ra ka malaos. Dali ra ka magluya. Dali ra ka malaya. Pag-abot sa mga problema, pag-abot sa mga pagsulay, pag-abot sa mga challenges sa kinabuhi, dali ra ka malaos, dali ra ka maluya. Katapusan, roots are formed in discipline. Unsa ang gamot? Ang gamot giporma diha sa disiplina. Spiritual depth comes from prayer life. Para mo gamot ka, makatidlom ang imong gamot ngadto sa pinakalalom sama sa kahoy, kinahanglan moagi ka og disiplina sa imong kinabuhi. Ha? Ang espirituhanong kalalom naggikan sa kinabuhi nga mainampuon. Kung prayerless ka, kung dili ka mainampuon, unsaon nimo pag-ingon nga lig-on ka? Unsaon nimo pag-ingon nga dasik ka? Unsaon nimo pag-ingon nga makalahutay ka? Nga prayerless man ka. Nga ang pagkamay nampuon, isa sa paagi, aron mulalom ang imuhang pagtuo diha sa Ginoo. Aron makagamot ka pa diha sa imong espirituhanong bahin sa imong kinabuhi. O bitaw kung imong lantaw ng mga tao sa Bible nga nahimong lig-on, sila giporma diha sa ilahang pagkamainampuon. Kay kung si David, wala pa siya nagmainampuon sa Ginoo, pag-abot atong kasakit niyan, wala na to. Nibiya na to sa Ginoo. Kung si Daniel, wala pa nagmainampuon sa Ginoo, gikaon na to siya sa leon. Ha? Kung si Jeremiah, nga gitawag og the weeping prophet, kung wa pa to siya nagmainampuon, wala na to. May siguro, nagpakamatay na to tungkol sa kabugat sa mga problema nga iyang idala siyang kinabuhi. Mubitaw nga, si Jesus Christ, iyag yung gibansay ang iyang mga disipulo nga sila magmainampuon. Kaya ang ingon ni Jesus, aron pag-abot sa dautan ng mga adlaw, sila dili mapukan. Mubitaw itong pagsaka nila sa garden, sa Gethsemane, uban niya mga disipulo, kaya nag-ampo, kaya muampo man si Jesus dito sa unahan. Nagtugon siya sa mga disipulo, bingon siya, nga, muadto ko sa unahan, kaya mag-ampo ko sa kong amahan. Huwag ka mo, pag-ampo po mo diri. Pero pag humanyag ampo dito, pagbalik niya nga tulog, ang iyang mga disipulo. Ingon niya, pamangon mo, bangon. Anong wala man mo makahimo sa pag-ampo? Uban ka na ako, bisan isa lang ka oras. See? Ano man? Gibansay sila ni Jesus Christ, nga magmainampuon sila, kay muabot man ang dakong kasakit unya. Unsa nga kasakit? Atong adlaw nga pagabiyaan sila ni Jesus Christ, kay siya pagapatyon man. Saan nila paglahutay? Ha? Another thing, word intake. Mahimong mapurma, mahimong mahulma ang imong gamot. Pinaagi sa pagkaon sa pulong sa Ginoo. So, importante magkakaunta sa word sa Ginoo. Ano man? Sa diha nga si Jesus Christ, nagpuasa siya sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi, gidala siya dito sa kamingawan. O gitintal siya ni Satanas. Kay gigutom man siya, nakita ni Satanas nga, oy, kinahanglan ni siya pagkaon.
O gingnan siya Satanas, adunay bato himuang pan. Aron matambalan ang imong kagutom, pero unsa ingon ni Jesus? Satanas, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundili sa matagpulong nga magagawas sa baba sa Dios. Oh. Mo nang importante kita na mga Kristohanon magakaon kita og espirituhanong pagkaon, which is ang pulong sa Ginoo. Kaya kung wala ka gapaminaw sa pulong sa Ginoo, di man ka mahinumdom. Walay mo badlong sa imo, walay mo remind sa imo kay wa lagi ka gapamati sa word sa Ginoo. Ha? Mo nang kinahanglan para mugamot kita, magakaon kita sa word sa Ginoo. Imagine sa imong lawas nimo. Kung dili ka mamahaw, dili ka maniudto, dili ka manihapon, di ka mag-snacks, for one day lang, unsay bation ka sa imong lawas? Unsay reaction sa imong physical nga lawas? Di ba maluya? Maluya. O posible, basin magsakit na imong tiyan, kuto-kuto ba ka kay gutom? Saputon ka kay way kaon, gutom. Di ba? Makasapot man na way kaon. Mag-init imong ulo kay way kaon. Dunay reaction sa imong lawas. Pag di ka makakaon sa usa ka adlaw. Inana pud ang pulong sa Ginoo. Ang atong spiritual life kinahanglan pakaunon sa pulong sa Ginoo para lagsik, para nindot, maayo, himsog. Sama sa usa ka illustration nga ako lang na-share diri. Itong usa ka taxi driver. Ga-drive ang taxi driver kay nangita siya og pasahero. No? And then pag abot niya sa unahan, nakakita siya og pasahero nga hilabihan kadako nga pasahero. Siguro katong kung kita na mo the biggest loser nga kuan sa una, sapat to. Itong ginapalabas sa una sa ABS-CBN, the biggest loser nga patang mga dagkuan ng mga tao, puti mga tambuka. Inadto yang nakita. May para sa taxi. O niya pagsakay sa taxi, naghuot sa sulod sa taxi sa kadako. Then milarga na sila. Nahibulong ang mao nga driver. Ano man? Ang iyang gipasakay, porting dakuha nga pasahero. Pero kita mo ng salamin sa tunga sa taxi. Ang purpose para makita ang likod. Tanaw siya sa salamin. Nakurat siya siyang nakita, kaya ang iyang nakita, usa ka payatot nga tao. Nang iyang gisakay, porti matong tabaa. Hibulong siya. Paglingin niya, dakong tao man. Pero kung mutanaw siya sa center mirror niya, porti mang payatuta. Bukugon man. Nakita di ay niya sa iyang center mirror nga taba tuod ang iyang gisakay physically. But spiritually, masakiton, payatot. Ano man, ang iyang giatiman, physical niya nga lawas. Pero wa niya atiman na ang iyang spirituhanong bahin sa iyang kinabuhi. Payatot, walay kaon. Kung ang imong physical nga lawas, di ni mapakaunon, ambot lang, kung kaya ba nimo ang gibuhat ni Jesus Christ nga for 40 days and 40 nights, di magakaon. Patay siguro ta na, kung pila ka adlaw, 40 ka adlaw, di ka mukaon. Kung dili ka mukaon for 1 week, masakit ka. How much more sa ato spiritual life? Ang ato spiritual life, ginapakaon lang nato matag Domingo. Unya, kung ibutang daw na sa imong physical na lawas, once a week lang ka mukaon. Just like sa imong spiritual life, once a week ra pud mukaon, every Sunday lang mukaon. What happened to your body? What happened to your health? Napabay good health or bad health? Kung kaisa lang pakauno nimo imong lawas for one week, masakit jud ka. Imong spiritual life pod, kung kaisa lang napakauno nimo for 1 week, masakit pud siya. So man usa kini ka reminder sa tuwa na kinahanglan nato ang pulong sa Ginoo. And the other thing is obedience under pressure. Kung may ganta obedience under pressure, pasabot ani nga para mulalom ang imong gamot, kinahanglan nimong mo-obey sa Ginoo. Nga dili tungod kay napugos ka, nahadlok ka, or gidala ka, kundili ikaw mismo may obey sa Ginoo.
Dili lang kay nag-alagad ka sa Ginoo, kay nadala ka ni, nagpagamit ka sa Ginoo, kay tungod ani niya, tungod ana niya, kundili ikaw mismo nagdesisyon sa imong kinabuhi nga alakaran nimo ang Ginoo ya sa imong kinabuhi nga walay lain nga rason gawas lamang sa imuhang tinguha nga pasidunggan ang Ginoo diya sa imong kinabuhi. Tama. Kung magatudlo ka og Sunday school, ikaw mismo madasig ka. Kung ikaw nagatudlo og Bible study, ikaw nga magtutudlo, madasig ka. Kung ikaw nagawali sa pulong sa Ginoo, ikaw mismo nga nagawali, madasig ka. So muna, nga makatabang ni siya, nga mutubo og mulalom ang imuhang gamot, ingon nga usa ka Kristohanon. Timan-an nato ni siya. Nobody becomes deep instantly. Walay dali-dria, walay paspas dria nga mi lalom ang ilang gamot diya silang pagkakristohanon. Walay inana. Si Paul rato, si Pablo rato, nga sa diha nga nailan niya si Jesus Christ, nagwali dayon sa pagkaugma sa pulong sa Ginoo. Ba't kanato usak kini siya ka proseso. Dilibot pasabot nga gidawat nimo ang Ginoo sa panahon unsa man tong panahona. Butang nato katong youth camp, gidawat nimo si Jesus Christ adto dilibot pasabot na instantly gatubo dayon ka. Proseso na siya. Kinahanglan lang nimo og lahutay because ingon pa, deep is built slowly and consistently. Tanawa ang kahoy. Pagtanom ba nimo sa kahoy o pagtubo ana, maingon baka nga ang gamot ana kay napulo na kadupa gikan sa taas ug padong dus lalom sa yuta? Dili pa. Ang kahoy nga imong gitanom, kung gamay pa nga kahoy, ana kamubo, siguro ang gamot ana mga isa ka bitros pa. Pero kung kana siya mo dako ug maayo mahimong usa ka dakong punuan sa kahoy, ang gamot pud ana 40 na pong dakuha, 40 na pong laluma. Ang Kristohanon ingon ni ana. Ang importante lamang nakatanom ka sa usa ka yuta nga dili mabaw. Nakatanom ka sa usa ka yuta nga diin ikaw mugamot og maayo. Aron sa ingon ni ana, dili ka mapukan pag-abot sa mga pagsulay. Gihangyon ako ang tanan sa pagtindog before ta mo adto sa tuang closing prayer. Pag-aawit una ta diha sa Ginoo. Siya. Mga kaigsuunan ko diya sa Ginoo. Ako ang prayer nga nakagamot mo diya sa grasya sa Ginoo o dili diya sa imong pagbati o diya sa imong emosyon. Kung dili ikaw gitukod, giluy-on diya timan o wala natukod diha ibabaw sa usa ka mabaw nga pundasyon, kung dili ikaw natukod sa usa ka lalom nga pundasyon aron ang imong gamot sa espirituhanong bahin
mo dulot o mohimo kanimong lig-on o mutabang kanimo para makalahutay diha sa pag-alagad sa Ginoo. I want you to pray this prayer, mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo. Kaya ang Ginoo gyud makatabang nimo para mulalom pagyon ang imuhang pagtuo diha sa Ginoo. I want you to pray this. Lord, make my faith deep and deliver me from shallow Christianity. Let us pray. Amahan namo nga langit nun, dalay kong kagayon, itagnaas kabuntagon. Salamat gayod sa imong pulong nga nag-remind ka namo nga kami gitukod diha sa grasya Ginoo. Kami nakagamot diha sa grasya ug dili sa pagbati o emosyon Ginoo. Kung ani aman kanamo Ginoo nga diin pinaagi lamang sa emosyon o pagbati Ginoo ang ilahang gamot. Ako mapag-ampo Ginoo nga ikaw Ginoo magatabang kanila. Nga ma-transfer Ginoo sa usa ka lalom nga pagtuo diha kanimo aron makalalom usab ang ilang gamot Ginoo. Aron pag-abot sa mga pagsulay o mga unos o problema sa kinabuhi, dili sila mapukan o matumba Ginoo. Tabangin nimo kining imong mga katawhan Ginoo na sila Ginoo madasigon o magmalahutayon sa pag-alagad kanimo Ginoo. Pinaagi sa pagpalig-on sa ilang pagtuo, pagsalig o pagpalalom sa ilang espirituhanong gamot Ginoo diya sa pag-alagad kanimo. Ako usab nagaampo na ikaw mag-bless sa among pagpamauli karon. Pinaagi sa pag-amping sa mga kinabuhi diya sa dalan Ginoo ug pagpuno kanamo sa imong presensya. Gikan karon hangtod na sa maabot na mga adlaw na ikaw gayud mapasidunggan sa kinabuhi sa imong mga katawhan. Ako ang ginasalik o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Hinaot ang gugma sa atong Ginoo Kristo, ang kalinaw ug ang pakig-ambit makig-uban kanato. Pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maayong buntag sa tanan, no?